kapuso, naglandfall na ang bagyong Egay. Matod sa Pag-asa, may landfall ang mata sa bagyo sa may Fuga Island sa Apari, Cagayan, pasado alas 3 sa kadlawon. Pipila ka oras sa wa pa kini naglandfall, inanay nga mihinay kini. Apan bisan pa man niini, magmabintayon gyapon kapuso sa kakusog sa hangin nga dala ni bagyong Egay. Ugma, posibleng nga mugawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Giisa karon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 gumikan sa bagyong Egay sa northern portion sa Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands northern portion sa Apayao ug sa Ilocos Norte. Samtang signal number 3 usab sa may Batanes, nahabiling bahin sa Cagayan ug Apayao, northern portion sa Kalinga ug Abra, pipila ka lugar sa Ilocos Norte ug northern portion sa Ilocos Sur. Samtang signal number 2 ang Isabela, Kalinga, Tibok Mountain Province, Ifugao, Benguet, Abra ug Ilocos Sur, tibuok La Union. Samtang signal number 1 sa Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, northern portion sa Batangas, northern ug central portion sa Quezon, lakip na ang Polillo Islands, tibuok Camarines Norte, northern portion sa Camarines Sur, ingon man sa probinsya sa Catanduanes.